Na ako'y nakaila guys from ano siya? Masbati. So Bisaya. Kuan is guys trainer o kanang boxing. Hi Shailab. Trainer ni siya og boxing. Si Umar. Umar Abiwila. Anhila mo diri ba? Umar nya murag ika mga gitudluan dari mga boksingero. Pero unsa guys, ang ipakita ninyo unsa guys kay ija kong tudluan og boxing. So tanawa lang guys ha kay ija kong tudluan. Ja. Salamat kay nagkaila pud mig Bisaya lagi pud dari. Na murag ani mo diri ba? Ari mo diri sa kuadra sa Botanicals Hardin sa kanang Mandaluyong. Diya pakita ra mo unsa na mo guys kay ija kong tudluan og boxing. Try ra ko guys ha. Yeah. Sige. Try ra ko. Diri sa Botanicals mo na mangud ko ano. May opera. Tirahan yun. Sige, nice to meet you. Sige, mo pa ko ano, PSE, pwede? Mubalik na makataon dyan? Maya. Sige, amping. Okay, tika. Amping. A few moments later. So, manood tayo guys ngayon sa ano. Ngayon nagbubuksing dito, Ayan na sila, So yan guys. So sasali ako dyan guys. Nani, wahay dito. Padung na sila. So yan yung trainer. Yan kayong dalawa. Ano ang pangalan niyo sir? Amay lang, Amay. Amay. Champion yan. Ano? Muay Thai champion. Muay Thai. Muay Thai champion pala yan. So ngayon guys, tatry ako dyan sa mga ginagawa nila yan, Hi! Hi, baby! Ano pangalan mo, babe? Ano pangalan mo? Bisaya ka rin? Waray ka! Waray upay, taga-waray, taga-liti. First time ha, first time. Muay Thai. Ito ba? Dito mas mamaya pa yung mga babae na pupunta dito. Tapos na. Ikuti mo rin mo luwan. Dito mo, dito. Awak na. 1. Huwag mo steady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kabila. 1, 2, 3, 4, first. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, reverse. Balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tira. Tayo, halika.
Subagan na, subagan. Bang, apir, kan apir, bang, yun, apir le, gila, kedua, apir, ya, gila, apir, ya, jam, stay, jam, stay, good, cepat, jam stay, good. Ya. First time kong mag ganito. Thank you pala sa trader saya. From Masbati. Masbati. Guys, dito na naman ako kayo. Ginawa mo yung ganyan. Paano? Palit ng... Ayaw ba? Ayaw mo? Sa paa mo. Balik mo na yan. Uy, dari, pag ano no, pag nilapit mo ako. Ayun pala yun. Sa pagkur. Tapos kayo sa
na kamay na ko. Antayin ko po magawa. So guys, po ni buhaton nag manimog buksing-buksing. So murag bugat ning bulaha. Salamat kay kadto dani sa nag dinner din siya guys kan Muay Thai. So daghang kadto na sa gitrain guys nga kuan kanang ipanglaban na bisag asa. Salamat kay kadto nimo sir. So, bugat ni siya guys, mo ni pa gamay ko ni sa atong bilbil. Nga ni guys, mawa po ni atong stress lagi, mawa po ni atong problema nga gihuna-huna. By the way, salamat kadto sir. Okay, nakasuway ko nga ni nga kanang first time ba. So di day nilalim din yung mga boksingero. So bugat siya guys, pero wala mo gamay-gamay po niyang bilbil guys. Wow, kaya ba yan haon ni Ron? 3 4 7 8 9 10 drop. Sub naman yan. 10 drop. 1 2 hindi na, patay mo lang yan, ganyan na. Ganyan. 1 2 yan. Angat. Yan. 4 5 6 7 8 9 10 drop. Kaya pa. Hindi probinsyana, bang ani mo dire ha. Sa gusto mo uban mo dire. Ari lang mo sa Mo dire sa Mandaluyong. Mandaluyong, buta ka ano. Sa Ya, salamat kayo. Oh, salamat. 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 So, mali yan mga tinudluan, guys. Mga sa Bisaya. Shout out sa... Ay, kapoy, asang dapitan? Katarman. Oh, shout out ko dis Katarman. Ako yung mga viewers dito. Kisa may shout out mo dito. sa Katarman, Kisa mga pamilya, apelido. Martiris yan. Martiris. O shout out ko no diha sa Katarman, lady. Ay ko diha sa mga viewers sa Katarman ay mga tagaliti ni sila diri. Dito Mindanao. Mindanao niya si niya salamat. Salamat. Pamati nga maka-exercise kay nga ni guys. So magawas na ko kay na si
Nastiri dari gawas mura na pagkawanon. Kawanon guys. Kay mura kawanon. Kawanon. Nay dagom dako kadyo. Wa pa pero kawanon man. Muli na mo? Ang mana dia. Ang lami kadyo makagamay tiyan katong bulang ngayon nga na ba? Exercise. Ha, libre ni. I-promote ang ilahang kwan ba? So guys, gi-boxing ko na to guys kay promote ang ilahang trainer to siya mga Bisaya. Bisaya. Bawal ko. Lami ra ba dyan? Isuway. Kailangan ko. Kami sa paminaw guys, kanang mga panington kagkuan. Wala ko dito sa boy. Asa ba taman yung dali? Ano? Ang may blue. Asa mo na ito, David? Gi-off na makalimutan na nawag susi dari. Wapa yun, di lagi ni Muwan kay hangin. Okay guys, lagi paningat kong taman. Gikuha nila, kanang naara na diri sa botanical sa gilang buksinganan, kasi ganahan mo maridari. Uwi na kami. Salamat. Balik ulit. Sumuli na rin guys kay kawanon. Naglangit, ngit-ngit. Sige, kumata lang. Ulangan. Nani nga, nanawag dyan. Okay. Aman ka na yan eh. Ang tito-tito, dali mag-uli kay arang ngit-ngita ag langit. Dag si Tiri po, katasan na ah. Kaon ko siya. Bawa, nung katasanan naman ko siya karon. Lagi naman sa vitamins, katasanan na sila guys. Maso nun karong taas-taas lagi siyang timbang. Muna yung video karon adlaw guys. Saya lamat og amping og ampo ta. So nag-enjoy po ko dito guys sa kanang sumbang-sumbang lagi. Libre ra to guys kay kanang Bisaya ag trainer dadto. Si Ulmar. Diyan nakalimutan sa apelyido guys. Masa Ulmar to jangan. Kanang among nahimo rong adlawan ja enjoy po stiri dadto. Pangin-hangin lagi may kilami dai kadto. Hangin-hangin lagi dito sa botanicals. Diyan kayo dari lagi kayo may botanicals bita to. Dari magud ka ng okay makita ang dahon man ang gawas did mi. Diyan mabalik ra pud bidad to ugmaan to Bernis siguro. Diyan see you in my next vlog guys. Amping ug ampo.